kanatong tanan, mga igsoon ko dahan ni Kristo. Bahan sa tumatagsa-tagsa ka mga katayuan, mapag-ampo ni Santos nga misa, at karong i-appeal sa tumapag-ampo kining mga musunod. Thanksgiving Mass for all the graces and blessings received and for prayers and guidance offered by ni Frida Bibi Caballos and children. Thanksgiving Mass in honor to Señor Santo Niño, Our Lady of the Sacred Heart of Jesus, Virgin Sigla, Señor San Roque, Saint Martin de Porres, and also for all the blessings received and for the gift of life offered by Sarmiento and Potot families. Thanksgiving Mass in honor to Señor Santo Niño, our Mother of Perpetual Help, Saint Pedro Calungsod, Saint Lorenzo Ruiz of Manila, and also for all the graces received and for the gift of life offered by Potot and Sarmiento families. Thanksgiving Mass in honor to Señor Santo Niño, Sacred Heart of Jesus, Mother of Perpetual Help, Saint Martin de Porres, Saint Anthony of Padua, Saint Michael the Archangel, and to all the birthday celebrants for the month April, Aurelien, Alan, and Dayan, offered by Aurelien Dizon. Thanksgiving Mass for all the answered prayers and graces received, offered by Evelyn Tradio. Thanksgiving Mass in honor to the Holy Spirit, Mother Mary, Saint Joseph, Saint Expedito, Saint Michael the Archangel, and also for all the answered prayers, petitions, requests, financial blessings, graces, and good health received through the years, offered by Delia Daiday. Thanksgiving Mass for the good health of my family and good sales, offered by Ima Lastimosa. Thanksgiving Mass for all the blessings, good health, and all answered prayers, offered by Deo Adoptanti. Thanksgiving Mass for all the graces and blessings, protection, and gift of life, and all answered prayers, offered by Inday Indoma and children. Thanksgiving Mass for all the blessings, graces, and good health of my family, and all answered prayers, offered by Marian Kaimi and family. Thanksgiving Mass in honor to Our Lady of Guadalupe, Saint Padre Pio Pietrelcina, Saint Rita of Cassia, Saint Teresa of the Child Jesus, Saint Peregrine, Saint Vincent Ferrer, Saint Gertrude, offered by Rivera family. Thanksgiving Mass in honor to God the Father, Holy Spirit, Mother of Perpetual Help, Holy Trinity, Virgin Sarigla, Our Lady of Guadalupe, and to all the saints also for the graces received and for the graduation, offered by Rochelle and Rodel Chan Inot. Thanksgiving Mass in honor of Virgin Sarigla, our Mother of Perpetual Help, Our Lady of the Sacred Heart of Jesus, and to all the saints and angels, and also for all the graces received, offered by Lolita Igay. Thanksgiving Mass for the 42nd birthday of Daisy Mendoza, offered by John and Daisy Mendoza and family. Thanksgiving Mass for all the blessings and graces that we have received, offered by Miss Emily Solon. Thanksgiving Mass in honor to the Holy Trinity, one God, most Sacred Heart of Jesus, Jesus Christ the risen Lord, Señor Santo Niño, Mother Mary, Our Lady of the Sacred Heart of Jesus, Our Lady of Rosary, Our Lady of Peace, Our Lady of Mount Carmel, Our Lady of Fatima, Our Lady of Miraculous Nidal, Our Lady of Peña Francia, Our Lady of Joy, Our Lady of Guadalupe, Our Lady of Roll, Our Mother of Perpetual Help, Our Lady of Sorrow, Saint Joseph, Saint Martin de Porres, Saint Isidro Labrador, Saint Josephine Baquita, Saint Padre Pio Pietrelcina, Saint Vincent Ferrer, Saint Pedro Calungsod, Padre Pio Pietrelcina, Saints Michael, Rafael, and Gabriel, and to all the angels and saints and holy souls in heaven, for the gift of life that we have received today, and for all the blessings and graces, the financial supports that we have received every day, offered by Anonymous. For the prayers and petitions, prayer for the healing of body, mind, and spirit, and for the enlightenment of Winnie John and John Babe Caballos, offered by Winnie Frida Bibi Caballos and children. Prayer for the conversion of sinners, healing of the family tree, and for the enlightenment of the Holy Spirit, and also for peace and unity, offered by Sarmiento and Potot families. Prayer for success in studies and business, peace and unity, and healing of the family tree, offered by Potot and Sarmiento families. Prayer for all the blessings, continued guidance, protection, and good health of Ivan and family, Martin, Esau, Jacob, Dayan, and Alaysa, offered by Aurelien Dizon. Prayer for the conversion of sinners and praying for the success of the BCLP of Southwest Chapter, and also healing of the family tree, offered by Kasing family. Prayer for the restoration of good health of Elizabeth, Amay, and for all with health issues, for the safety and good health of Evelyn, my brothers and sisters, nephews and nieces, grandchildren, sa inyo employees, friends, and residents of Quintanar's compound, offered by Evelyn Tradio.
Prayer for the complete healing of Pacondo, Elizabeth, Delia, Jack, Jacinto, Ronald, Alex, Corazon, Laarne, Mela, Sangoyo, Evangeline, Susana, Susan Hope, and to all the sick sufferings in the hospitals and in their homes. Also prayer for the good health for all the members of my family. Marie Esther, Lester Luis, Louis Adler, Rachel Ann, Reverend John, Ethan Kyle, nieces and nephews, and also deliverance from bad debts offered by Delia Daiday. Prayer for the protection of my whole family offered by Emma Lastimosa. Prayer for the complete healing of Epifanio and restoration of health concerns of Deo offered by Deo Adoptanti. Prayer for the health restoration of Delia, Jontras, Elizabeth, Efren, Irene, Lerma, Hezekiah, Warlito, Bibiana, Fee, Adolf, Ida, Dong, Efren, Raymond for bone marrow transplant, and also for Rafael Sr. for the safety and good health and protection of my family, my brothers and my sisters, Senyo Elementary Batch 1967, ANS Batch 1971, and for the respective concerns of Adrian, Ed Brian, Ed Ryan, Lina, Yumi, Kobe, Kendi, Kayan, Marian, and also cover us, Lord, with your mantle of protection against earthquake and typhoon. Also prayer for to end the Middle East war, USA, Israel, and Iran, offered by Marian Kaimi and family. Prayer for the good health of Hanson Yu and Elizabeth Lim, offered by Gamutan family. Prayer for the healing of the sick and world peace, offered by Rivera family. Prayer for good health and away from harm and for good job and boost, offered by Rochelle and Rodel John Enot. Prayer for special intentions for the conversion of hearts and the exposure of the truth to the Communal Housing and Development Council Incorporated and the legalities of its transactions anchored by Wing Realty, offered by M.L. Bisandi. Prayer for the speedy recovery and strength and perseverance of Daddy Jigo, offered by World Apostolate of Fatima Capital Chapter. Prayer for the healing and recovery of Carolina Bunyal, Binoramel Zinaida Monasit, Rodrigo Mondas, Aurora Beltran, Pali, Jomedes, Michael, Christine, and Juan. Also prayer for the healing and recovery of Belinda Paer, Sonia Panyaris, Mac Alister, Estela Agas, Laikame Aquino, and Mary Eve Coraraton, offered by classmates. Prayer for the restoration and healing of body, protection of health, long life, and enlightenment of mind, body, soul, and spirit of John Patrick Fagan, offered by Sweetheart. Prayer for the healing of Mrs. Pascuala Rama, offered by OLSH family. Prayer for the complete physical and spiritual healing, peace of mind, and contentment of Edwin, Zusima, Edna, Jean Paul, Marlene, Susilene, Frankie, and Gloria. And also for the success of premier management and general solutions incorporated, offered by Miss Emily Solon. Prayer for perseverance, complete healing, recovery, and to be free from cancer. For good health, guidance, and enlightenment. For safety and protection from all evils, all harm, dangers, accidents, bad elements. For presence and peace of mind. For strength from God in life's challenges. For blessings and success in life and job. And for the grace of long life of Jonathan Cabarubias, Malin Alinio, Eloisa Mariel, Andrew, Trexie, Ma'am Teresa Gallardo, Yaya Lourdes, Jo Maris, Marina Ortiz, Jema Pepeto, Christina Coyos, and Doriza, and to all the sick people, offered by Anonymous. And also let us include our prayer for the souls of the following. Prayer for the eternal repose for the souls of those who died of vehicular accidents in front of the church. For the souls of Maximo Cogo Sr., Leticia Canoy, Reverend Father Ivan Ibanez, Reverend Father Ricardo Mamararlo, Reverend Monsignor Vicente Brigoli, Reverend Father Vicente Dacanay, Reverend Monsignor Rode Villanueva, Reverend Father Bobby Paraguya, Reverend Father Edgar Kelo, Reverend Monsignor Frederick Krikenbick, Reverend Cardinal Ricardo Vidal, Reverend Father Constantino Navalis Jr., Reverend Monsignor Adaleto Abelia, Reverend Emeritus Pope Benedict XVI, Reverend Pope Francis, Reverend Father Mario Monteselio, Reverend Father Jose Lapina, Reverend Father Maning, Reverend Father Martin, Reverend Father Nello Igloria, and Reverend Father Kokoy Olmelia, ug alang sa kalagsatan ng kalagkan sa gilubong sa atong parish Columbari, offered by Our Lady of the Sacred Heart of Jesus team of pastors. And for the souls of Natividad, Victor and Shelia Craspino, Adoracion and Eutequia, offered by Eduardo Martinez and family. For the souls of Antonio Cristita, Alberto Sr., Aurelio Barhenia, Severino Sr., Patricia Felix Sr., Leonora, Alfonso Felisa, Ernesto Samson, Elisa, Emma, and Lyle, offered by Ronaldo and Vivian Biagan and family. For the souls of Ellen, Greg, and Alpidio Jr., offered by Inyang Amaka. For the soul of Jane Zuzubrado and Sebastiana, offered by Zuzubrado family. For the souls of Patria, Marlino, Francisco, Rogelio, and Margarita, offered by Kakar Cornejo.
For the soul of Romeo Mondido, offered by Mondido family. For the souls of Binaventura, Restituta, Miguel Pahalia, and Jose, offered by Seferina Pahalia. For the souls of Mabel Bailon and all souls in purgatory, offered by Anonymous. For the souls of Nicanor Sr. and Jr., Anesita, Elena, Nanit, Leonedes, Ramon, Eliseo Sr. and Amado, offered by Eli Alus Calacas Capalia. For the souls of Maximo Sirocam Caballes, Senoria, Eusebio, Ambrosio, Victoria, Encarnacion, Antonio, Pasiana, Juan, Juana, Monica, Moises, Samion, Felicissimo, Patricia, Lorencia, and Adora, offered by Winifrida, Bibi Caballes and children. For the soul of Clarita, offered by Arlene Lopez and family. For the souls of Alfonso Sr. and Jr., Chodosha, Emma, Marisa, Julius, Fea, Mirna, Leonesa, Romeo, Alfredo, Mina, Meleton, Vivencia, Fernando, and Darwin, offered by Sarmiento and Potot families. For the soul of Raimonda Sultan, offered by Sultan and Villarreal families. For the souls of Pedro Estefania, Danilo, Pedrito, Tomasito, Joveta, Vicente, Petronila, Nestor, Norma, Leliosa, Damiana, Randy, and Helen, offered by Potot and Sarmiento families. For the souls of Luz, Helda, Luzminda, Cristina, Chofesta, Semyon, Susana, Jose, Servanda, and Jeprox, offered by Gomez family. For the souls of Monina, Cleto, Pedro, Aurelia, Adoracion, Alvin, Carmen, John Paul, Enesita, Generoso Sr., Nelson, and Lucio, offered by Aurelien Dizon. For the souls of Maxima, Nonelonio, Cristita, Luz, Erlinda, Pedro, offered by Aurelien Foncardas. For the souls of Sancho, Ursula, Candelaria, Quintina, Hilaria, Cesaria, Aracillo, Pedala, and Jed, offered by Casing family. For the souls of Urbano, Sr. Rose, Amparo, Edgar, Nanette, Grace, Romana, Basilio, Fortunata, Francisco, Purificacion, and Anastasio, offered by Evelyn Tradio. For the souls of Valentina, Cirilo, Violeta, Lorna, Amelita, Dan Evans, Basilio, Fortunata, Vicente, Pedelina, Anselmo, Leonora, Eliodora, Pelomina, Teresita, Victor, Pedro, Rizalina, Wilfredo, Benjamin, Luciana, Francisco, Marlene, Eufemio, Tanying, Matilde, Ben Brizo, Maria, Terzo, Rodita, Ernesto, Marcelina, Juanito, Concordio, Edeta, Bennett, Amparo, Pablo, Sergio, Adoracion, Azucena, Edgardo, Nanette, Rosa, Urbano Sr. and Gualberto, offered by Delia Dayday. For the soul of Gaspar Monisit, offered by Moniset Presbitero, Mangubat, and relatives and friends and family. For the souls of Alejandra, Abondia, Sandia, Felicidad, Guillerma, Melanie, Sean Julius, Leonardo, Marshall, Mateo Jr., Crisante, Alexander, and Jesus, offered by Emma Lastimosa. For the souls of Carmen, Evangeline, Vince, Michael, Eliusa, Josepina, Rodolfo, Telma, Roparta, Glacerio, Floro, Jose, Glenda, Celestino, Mercedes, Rafaela, and all souls of Don Sergio Osmeña National High School Batch 1988, offered by Deo Adoptanti. For the souls of Edna Roldan and Nathaniel Roldan, offered by Roldan family. For the souls of Edgardo, Rosa, David, Grace, Nanette, Urbano Sr., Amparo, Basilio, Fortunata, Matilde, Marcelo, Valentina, Anastasio, Romana, Loren, Violita, Amelita, Benjamin, Felipe, Pastora, Edwina, Pedro, Rizalina, Ben Brizo, Francisco, Purificacion, Ima, Nelo, Hel, Rose, Melanie, Cynthia, Dan Evans, Muhammad, Eric, Ralph, Marian Fe, Yolanda, Alan, Lucrecia, Nick, Leone, Walfredo, Mariano, Ruben, Benjamin, Marcelina, Danilo, Elwin, and all departed souls of Seño Elementary Batch 1967, ANS Batch 1971, and all Seño faculty and personals, and for souls of Hambre, Isabelita, Maria, Terzo, Ernesto, and Rodetta, offered by Marian Caimi and family. For the souls of Anne Teresa, Catherine, Ann, Thomas, Michael, John Patrick Fagan Sr., David Ravel, David, Jack, Mike, Sue, Deb, Sandy, Caroline, Dave McDonald, Queen Elizabeth II, Marian Lal, Michael Kisain Sr., and Nancy, and also in Purgatory, offered by John Fagan. For the souls of Pateco Sr., Carmencita, Cheryl, Cleope, and Cristina, offered by Gamutan family. For the souls of Miguel Sr. and Jr., Agustin, Visitacion, Bebelina, Eduardo, Bibi Boy Hyson, Presca, Elma, Esterlina, Elmer, and Marieto, offered by Inday Indoma and children. For the souls of Ana Marie, Daniel Cordo, Juliano Pongasi, Pilot Bahinting, G.C. Robredo, Mario Garcia, Vicente, Darius, Praxedis, and also in Purgatory, offered by Anonymous. For the souls of Jesus, Dominador Sr., Bernardo, Dominador Jr., Condrada, Paulino, Francisca, Julia, Marshall, and Marcela, offered by Rivera family. For the soul of Mabel Bailon, offered by Maria Chona and Elmer Bailon. For the souls of Roni, Bonifacia, Egmedeo, and Ponciano, offered by Rochelle and Rodel John Enot. For the soul of Thomas Michael Fagan, and remembering of his birthday, offered by John Fagan. For
For the souls of Dionisio, Joey, Anastasio, Emilia, Amedelina, Jesus, Joselito, Gregoria, Lois, Lino, Ramon, Minda, Ernia, Vicente, Darius, Praxidis, Liberata, Calixta, Mariana, Donabel, Ernesto, Liberata, Calixta, Francisco, Bibian, Feliciana, Maria Reta, Bebe Robles, Celestina, Severina, Nicanor Sr., Eleuteria, Sherwin, Melba, Policarpo, Epifanio Cortez, and Marty Bantilan Sr. Offered by Anonymous. For the souls of Araceli, Alberto Cesar, Ferdinand Aurora, Napoleon Estrella, Pacifico, Peter Sr., Fe, Flora, Placido, Juan, Timotea, William, Andres, Asteria, Teresa, Tereso, Guillermo, Melvin, Melchor, Elizabeth, Edward, Edgardo, Susan, Rosetta, and Elma, and also some purgatory offered by Miss Emily Solon. For the souls of Ben Batidor, Harold, Maria Loesa, and Jesus offered by Batidor family. For the souls of Innocencia, Caben Lagarnia, Charles Clifford, Claripil, Jonisha, Elsa, Aquilina, Jose, Parmena, Juril, Cyril Andre, Antonio, Victorio, Maria, Maximo, Chodora, Marilyn, Nemesio, Alejandro Sr. and Junior, Chere, Ventino, Mary Ann, and Gaspar offered by Perla Moneset. For the souls of Gilbert Orofeo and Ana Maria offered by Anali Orofeo. For the souls of Giscora, Melchora, Marcelino, Edwin Bascon, Lourdes, Enriqueta, Nemesio, Marilyn, Soledad, Amelita, Danilo Bacalso, Elizabeth, Erwin, Nicanor, Florida, Claro, Abonda, Lucia, John, Palporan, Monina, Dusdus, Clarence, and June offered by Dave. For the souls of Lenita, Rosemary, Carol Dela, Richard Yuri, Octaviano, Lourdes, Jessica, Daniela, Roberto, Rachel Ann, Ana Carmela, Amancio, Liberata, and also some purgatory offered by Anonymous. For the souls of Helen and Mary offered by Diana Barnes. For the souls of Rosita Soto, Charmin Maga, Silvestre Alperis, Nina Peñero, Alma Daan, Romeo Blanco, Emelinda Bawang, Isabeleta Labos, G. Gonzalez, Emma Borja, Leonora Vera, Lizer Encherto, Ingrid Rendon, Agapita Heteruelas, Edna Roldan, Maria Orpio, Melba Tacoloy, Norma Sueco, and also some purgatory, especially the forgotten ones offered by Our Lady of the Sacred Heart of Jesus family. For the souls of Iluminada, Joel Sr., Arleta, Annabel, Helen, Liza, Oscar, Corsolugo, Paosta, Cecilio, Alfredo Sr., Alan, Nelia, Cito, Maura, Rochelle, Josephine, Sergio, ng Anne, Fernando, Elizabeth, Carmela, and Diana Magalion, and Gloria offered by neighbor. For the souls of Carlos, Praxedis, Raquel, Abraham, Gigi, Joel, Mercy, Cynthia, Herbert, Teresita, Juan, Ernesto, and Cesar offered by Dennis Gonzalez. For the souls of Leoncio, Judge Frank Caprio, Sani Galizuga, Beta, Anastasia, Clive, Anselmo, and Maximo Sr. offered by Jima. For the soul of Rafael Tanggaan offered by Francis Tanggaan. And for all the souls in purgatory, especially the forgotten ones and all aborted and all unborn babies offered by Ronaldo and Bibin Biyagan and family, Inyang Amaka, Winifrida Bibi Cabalis and children, Severina Pahalya, Sarmiento and Potot families, Potot and Sarmiento families, Deo Adoptante, Delia Dayday, Emma Lastimosa, Evelyn Tradio, Marian Cayman family, Casing family, Gomez family, and Rivera family, Miss Emily Solon, and Anonymous. Palihog mangluhod. Pagampo, orasyo emperata alang sa kalinaw o pakikius sa uban sa mga kabus. Sa ngalan sa Amahan, ug sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Langit nung Amahan, magbubuhat sa tanan ug tuburan sa tanang grasya. Miduol kami kanimo ning panahona sa kalisdanan ug panginahanglan. Samtang ang kalibutan nagatubang sa kagubot ug pagsaka sa presyo sa lana. Among gibati ang bugat nga epekto niini sa among inadlaw-adlaw nga kinabuhi. Hilabi na sa mga kabus ug huyang. Hatagig dakong pailob ang mga nag-antos aron makalahutay sila sa ilang mga kalisdanan, uban ang paglaom. Dasiga sa pagkamanggihatagon ang mga anaa sa maayong kahimtang, aron ipaambit nila ang ilang mga panalangin, uban ang kaluoy. Hatagig kaalam ang mga nangulo sa mga nasod, aron pilion nila ang kalinaw, imbis gubat. Pakigdialogo, imbis kapintas, ug ang kayuhan sa tanan, imbis kaugalingong interes. Tudui kami nga mahimong matinud-anong tig-atiman sa imong kabuhatan. Nga gamito namo ang mga gasa ug kabtangan nga maalamon. Nga likayan namo ang pag-usik ug nga mag-atiman kami sa usag-usa uban ang gugma ug kayusahan. Ligunang among pagtuo sa imong gugma ug kaluoy. Aron bisan sa panahon sa krisis, musalig kami nga dili mo biyaan ang imong katawhan. Hinaot nga ang santo ninyo magiya ug manalipod kanamo. Ginaot nga si Maria, Berhen sa Guadalupe, magampo alang kanamo,
aron maghari ang kalinaw ug magpabili ng paglaom sa katawhan. Gihangyo ug gipangayo namo kini pinaagi kang Kristo nga among Ginoo. Amen. Himaya sa Amahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo, maingon sa sinugdan, karon ug sa gihapon, hangtod sa kahangturan. Amen. Palihog manindog, magampo kita sa Regina Coeli. Rayna sa langit, maglipay ka, Alleluia. Kay siya nga takos, maong gipadala, Alleluia. Nabanhaw sumala sa iyang giingon, Alleluia. Igampo mo kami sa Dios, Alleluia. Maglipay, magsadya ka, O Berhen Maria, Alleluia. Kay sa pagkatinuod, nabanhaw ang Ginoo, Alleluia. Magampo kita. O Dios, nga tungod sa pagkabanhaw si imong anak nga si Jesucristo nga among Ginoo, gilipay mo ang tibuok kalibutan. Itugot na nga muyo kami kanimo nga iyang inahan. Makabaton unta kami sa kalipay sa kinabuhing walay katapusan. Pinaagi ni Jesucristo nga among Ginoo. Amen. Himaya sa Amahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo, maingon sa sinugdan, karon ug sa gihapon, hangtod sa kahangturan. Amen. Sa ngalan sa Amahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Daghang salamat ug maayong buntag.
Pagkaanindot nga sudungon sa lungsod nga nagakatigom sa ngalan sa Eucharistia nagkahiusa sa ngalan sa Eucharistia nagkahiusa. Sa ngalan samahan sa Anak ug sa Espiritu Santo, Amen. ang Ginoo manaa kaninyo. Manausab kanimo. Mga igsoon aron maandam kita ni Santos nga misa, maginusol na kita sa atong mga sala, pangayon nato sa Dios, yang dakong kaluoy o pasaylo. Ikaw nga gipadala aron pag-ayo sa mga mahinulsulon, Ginoo kaluy kami. Ginoo kaluy kami. Ikaw nga mianhi aron pagtawag sa mga makasasala, Kristo kaluy kami. Kristo kaluy kami. Ikaw nga nagalingkod sa tuos sa Amahan, aron pagpangama alang kanamo, Ginoo kaluy kami. Ginoo kaluy kami. Kaluy ano ta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan o pasayloon ang atong mga sala. Dadono ta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita. O Dios nga nagbuot nga bitayon didto sa krus ang imong anak alang kanamo, luwasa kami sa gahom sa kaaway o gitugot kanamong imong mga alagad nga makaambit kami sa grasya sa pagkabanhaw. Kini among gipangayo pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo ug sa Espiritu Santo, Dios nga usa hangtod sa kahangturan. Amen. Kinutlo, gikan sa mga buhat sa mga apostoles. Apan usa kanila, si Gamaliel, nga usa ka Parisiyo ug magtutudlo sa balaod, nga gitamod pag-ayo sa tanang mga tawo. Mitindog ug misugo nga pagulaon unag makadiyot ang mga apostoles. Unya miingon siya sa labang hukmanan, mga taga-Israel, pagbantay kamo sa iyong pagabuhaton ni ini mga tawhana. Kani adto dihay ginganlag Teudas nga nagpakadakong tao ug may mga 4 kagatos ka tawo nga misunod kaniya. Apan gipatay siya ug nagkatibulaag ang tanan niyang mga sumusunod ug nahanaw ang iyang kalihukan. Sa panahon usab sa pagsinso, si Judas nga taga Galilea nakadani og mga tao, apan gipatay siya ug nagkatibulaag ang tanan niyang mga sumusunod. Busa niining kasuha karon, ayaw ninyo sila hilabti. Pasagdi sila, kay kung kining ilang laraw ug buhat, iya lamang sa tao, mahanaw gayud kini. Apan kung iya kini sa Dios, dili gayud kamo makabuntog kanila. Mahitabo pa hinuon nga kamo nakig-away sa Dios. Ang labang hukmanan misunod sa tambag ni Gamaliel. Busa ilang gipasulod sa lawak ang mga apostoles o gipalatos o gibauran sa dili na gayud pagsulti sa ngalan ni Hesus o gibuhian sila. Unya nang gula ang mga apostoles, malipayon nga ang Dios nag-isip kanilang takos sa pag-antos sa kaulawan tungod sa ngalan ni Hesus. Ug matag adlaw dito sa templo ug sa mga puloy-anan, nagpadayon sila sa pagtudlo o pagwali sa maayong balita, mahitungod kang Hesus nga Mesiyas. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos.
Usa ka butang ang akong gipangita, ang pagpuyo diha sa balay sa Ginoo. Usa ka butang ang akong gipangita, ang pagpuyo diha sa balay sa Ginoo. Ang Ginoo mao'y akong kahayag ug akong kaluwasan, kinsa may akong kalisangan. Ang Ginoo mao'y dalangpanan sa akong kinabuhi, kinsa pa may akong kahadlukan. Usa ka butang ang akong gipangita, ang pagpuyo diha sa balay sa Ginoo. Usa ka butang ang akong gipangayo sa Ginoo, kini mao ang akong gipangita, ang pagpuyo diha sa balay sa Ginoo, sa tanang mga adlaw sa akong kinabuhi. Usa ka butang ang akong gipangita, ang pagpuyo diha sa balay sa Ginoo. Gituhan ko nga makakita ko sa kaayo sa Ginoo, diha sa yuta sa mga buhi, pabutas sa walay kahadlok ang Ginoo, pagpamig-on diha sa kasing-kasing ug pabuta ang Ginoo. Usa ka butang akong gipangita, ang pagpuyo diha sa balay sa Ginoo. Alleluia, alleluia, wikain mo po, nakikinig ako sa iyong mga salita. Alleluia, alleluia, alleluia. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manausab kani. Kinutlo gikan sa Ebanghelyo sumala ni San Juan. Himayaw ikaw o Ginoo. Human niini mibalik si Jesus pagtabok sa lanaw sa Galilea o sa lanaw sa Tiberias. Misunod kaniya ang daghan kaayong tao, kay nakita man nila ang mga milagro sa iyang pag-ayo sa mga masakiton. Mitungas si Jesus sa usa ka bungtod o milingkod dito uban sa iyang mga tinun-an. Niatong higayuna duol na ang pangilin sa pagsaylo. O unya mitan-aw si Jesus sa iyang palibot o sa pagkakita niya sa daghang mga tao nga nagpaingon kaniya, miingon siya kang Filipi, asa man kita makapalit og igong pagkaon alang niining mga tao. Gisulti niya kini aron pagsulay kang Filipi, apan ang tinuod mao nga nahibalo na siya kung unsay iyang buhaton. Si Filipi mitubag, bisag mo palit kitag paan nga balik duha ka gatos ka denaryo, dili paigo nga ipakaon niining mga tawhana. Usa siyang mga tinun-an nga si Andres, igsuon ni Simon Pedro, miingon kang Hesus, ani ay batang lalaki dinhi nga may 5 ka paan nga espada og 2 ka isda.
apan mag-unsa man kini alang niining tanang tao. Og si Jesus miingon kanila, palingkura ang mga tao. May daghang mga balili ni atong dapita, busa ng lingkod ang mga tao nga may gidaghanon nga mga 5,000. Unya gikuha ni Jesus ang pan, pasalamatan niya ang Dios, o giapod-apod niya kini ngadto sa mga tao. Mauusap kini ang iyang gibuhat sa isda, ug silang tanan nakakaon kutob sa ilang gusto. Sa nangabusog na silang tanan, miingon siya sa iyang mga tinun-an, hipusan ninyo ang mga salin aron walay mausik. Busa gihipusan nila ang tanan, ug ang mga salin sa 5 kapan nga espada nga gikaon sa mga tao, nakapunog na pulog 2 ka bukag. Sa pagkakita sa mga tao sa milagro nga nabuhat ni Jesus, miingon sila, sa walay duha-duha siya gayud ang propeta nga moanhi sa kalibutan. Nakamatikod si Jesus nga moduol sila kaniya o kuhaon siya aron pugson nga mahimong ilang hari. Busa mibalik siya nga naginusara ngadto sa kabungturan. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Pagong ikaw, O Kristo. Ani ay batang lalaki dinhi nga may 5 kapan nga espada ug 2 ka isda. Apan mag-unsa man kini alang niining tanang tao. Mga igsuon, nakasinati na ba mo nga dihay panahon ingon ana kadako ang panginahanglunon, pero maura gina kagamay ang naa nimo. Ingon ana kadako ang gastuhonon, pero maura gini ang sinsiyo nga naa sa imong bulsa. Nakasinati na tingali tang tanan ana, no? Labi na og naanad na tag sige pangutang, no? Wa kitay mahimo labi nagnaay dakong gastuhanan. Mao sa ni ang ibati sa mga apostoles sa dihang nakita nila 5,000 ka mga taong pakanunon, unya ang naa nila gikan sa bata nga gikan sa pagkaon gikan sa usa ka bata, 5 ra ka pan nga espada og 2 ka isda. Mag-unsa raman in tawo ni, no? Bisag usa ka tawo tingali kuwang raning 5 ka pan og pipila ka isda. Apan alang kang Hesus, dili na importante bisag unsa ka gamay, basta naa lang kay mahatag usa na kana ka milagro atubangan sa Ginoo. Kay alang kang Hesus, dili tutukan unsay kuwang. Hinuon atong tutukan unsay atong mahalad, unsay atong matabang, unsay atong mahatag. Bisag unsa kagamay sa mahatag alang sa Ginoo, dako na kaayo na. Kaya naman tayo panultihon nga nag-ingon, God will always provide. Dili pasagdan sa Ginoo. Mga igsoon diya sa atong bahin, na yung mga butang nga nakita na to unsa kadako sa panginahanglunon, pero maora gini kagamay atong mahimo. Usahay madala na nato sa ato ang spiritual journey. Say mo ingon ta, Ginoo, wag yu koy igong oras mo serve sa simbahan. Unya na lang tingalig matiguang ko kay wala na koy trabaho. Daghan man noon rin tiguang, wala na say mahimo kay no, labi na diri sa ari sa simbahan. Daghan kay tiguang di nakaklaro mata. Yung padre, mo serve ko, mo basa ko des misa na mo una ni ron. Yo mo napay karon na hinoong di nakaklaro, karon na hinoon mo serve, no? So na yung mga panahon mo ingon ta nga wa gyud ko, no? Pero mga igsuon, ayaw lang tutuki ang imong kawadon. Tutuki lang nga aduna kay mahatag bisan unsa kagamay. Kaya lang sa Ginoo, dili importante ang daghan o unsa pa na diha. Ang importante nga nakay kinasing-kasing mahalad o siya na bahala sa tanan. Mag-unsa man kini alang niining tanang tao. Amen.
Palihog manindog. Diha sa milagro sa pagpakaon sa 5,000, ang atong Ginoo nagpakita kanato nga ang Amahan maghatag kanato sa tanan nga atong gikinahanglan. Moingon kita, Ginoo, pamatia ang among mga pag-ampo. Ginoo, pamatiya nga among pag-ampo. Nga ang mga pangulo sa simbahan, magpakita og samang kaluoy nga nag-agat kang Jesus sa pagpakaon sa gigutom nga panon sa katawhan. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, pamatiya ang among pag-ampo. Nga ang mga Kristohanon musundog sa matang lalaki ug mopaambit sa unsay na panag-iya nila ngadto sa mga kabus. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, pamatiya ang among pag-ampo. Nga ang mga kabatan-unan makakaplag kang Kristo nga maoy mo tagbaw sa ilang kauhaw ug kagutom. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, pamatiya ang among pag-ampo. Nga ang mga masakiton makadawat sa lawas nun ug espirituhanong panabang gikan kanila nga nagatiman kanila. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, pamatiya ang among pag-ampo. Nga imo untang isipon nga takos ug mapuslanon alang kanamo. Ngang halangdong Teofilo kamomot, mabayaw na ngadto sa altar sa mga santos. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, pamatiya ang among pag-ampo. Nga ang mga nangamatay natong minahal sa kinabuhi, makadangat na sa walay katapusang pista, didto sa langit nung bangkete. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, pamatiya ang among pag-ampo. Mahigugmaong Amahan, dungga ang mga pag-ampo sa imong katawhan nga nagatigom sa paghalad ug pagdawat sa gasang tunhay ang imong anak nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen. Kanimo ihalad ko karon, Ginoo, ug naglahom akong kini makapahimot kanimo. Yutay lang kini ihalad ko karon, apan kinasing kahasing. Mga igsoon, pagampo kamo aron ng atong mga halad ug sakripisyo, dawaton sa Amahan makagagahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoong sakripisyo gikan sa imong gamot, alang sa pagdayo at paghimaya sa ngalan, alang usab sa kapuslanan sa tibok ning santos kasimbahan. O Ginoo, dawata nga maluluyo ng mga halad sa imong banay, aron ubos sa imong panaripo, dili gayud namo wadon ang kinabuhi nga imong gihatag, ug makadangat kami sa walay katapusan nga gasa nga imong gisaad. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manha kaninyo. Manausab kanimo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nang ibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Angay ug matarong. Santos nga Amahan, Dios nga tunhay ug makagagahom sa tanan. Angay ug matarong gayud nga magmalipayon kami sa pagdaig kanimo sa tanang panahon. Apan labi na gayud nining mahimayaong panahon sa pagabanhaw, kanon sa si Kristo gihalad nga among sakripisyo sa Pasko. Pinaagi kaniya ang mga anak sa kahayag na himugso nga na sa kinabuhing dayon. Ug alang sa iyang katawhan, naablihan pag-usab ang mga ganghaan sa langit. Ang amo gud nga kamatayon natubos man sa iyang kamatayon, ug ang amo nga kinabuhi na banhaw pinaagi sa pagkabanhaw. Tungod niini uban sa mga kalipay sa Pasko sa pagkabanhaw, nagbaya ang tibuok kalibutan, ug usab ang mga anghel sa kalangitan ni duyog pag-awit sa himno simong himaya diha sa walay hunong nga pag-ingon. Santo, Santo, Santos nga Ginoo, Diyos sa kagahuman, puno ang
sa imong himaya usana sa kahitasan daygon ang nagaanhi sa ngalan sa Ginoo hosana sa kahitasan. Santos kayo ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadalangin mga espiritu aron pagsantos nini mga gasa. Aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Jesucristo among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kagalingon may kuha si sapan, may pasalamat kanimo amahan. May pikas mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon. Dawata kini ninyo nga tanan ug kana kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon, may kuha siya sa kalis, may pasalamat pag-usab kanimo amahan. Mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon. Dawata kini og panginom ka mga tanan, gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o ug tunay nga kasabutan. Ang dugo nga iula alang kaninyo alang sa tanang mga tao, aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo mo balik ganhi. Aron paghandom sa kamatayon na pagkabanhaw ni Jesucristo, nagahalad kami kanimo amahan nining paan sa kinabuhi o kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kami giisip nga angayan mo atubang moalagad kanimo. Imo ang nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo makahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Imo nga mahingpit kami diya sa paghigugma uban ni Leo among Santo Papa, ni Alberto among obispo, si makaabag nga obispo sa tanang mga pari. Hinumdumi usab ang among mga igsuong nangamatay, mula umon mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay, dadaas silang tanan sa pagsudong sa kahayag simong naong. Kaluy kaming tanan, imo kaming angayan makaambit sa kinabuhing tunhay. Uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban ni San Jose iyang bana, uban sa mga apostoles, ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton atas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon, amo ikaw nga himayaon, pinaagi ni Jesucristo imong anak. Pinaagi kaniya uban kaniya ug diha kaniya, gihatag ana kanimo makakagahom nga amahan, dihas kayusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog og himaya hangtod sa kahangturan. Amen. Karon magampo kita sa amahan, gamit ang pag-ampo gitudlo sa atong manunubos. Amahan mo nga nasa mga langit, pagdaygon ang imong ngalan, umabot ka namo ang imong gingharian, matuman imong pagod dinhi sa yuta, maingon sa langit ang kanan-una mo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlaw. Pasalua kami sa among mga sala, maingon nga kami nagapasaylo sa mga nakasala kanamo, o dili mo kami
daotan. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kami luwason sa tanang dautan. Hatagi kami sa kalinaw nining panahona aron tinabangan sa imong kaluoy. Mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok. Samtang nakapaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Hesukristo among Kay imo manunubos. man gingharian ang gahom kang himaya hangtod sa kahangturan. Ginoong Hesukristo nagingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ginoo ayaw tanawang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton natagi kami sa imong kalinaw kahiusa. Ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaa kaninyo. Manausab kanimo. Ato ipakita ang timaan sa ato ang panag-inig sunay. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluyi kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluyi kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, hatagi kami sa kalinaw. Kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Mulaha na gidapit alang sa panihapon sa Ginoo. Ginoo, dili ko ngayon kalawat kanimo, apan ipamulong mo lamang, umayo ako. Sa atong mga mata atong nakita ang binhi nga mitubo ug milambo, lig-on ug tiunay kanunay dang panan sa atong hingpit nga kaluwasan. Sa atong mga dunggan atong nabati ang pangaliya sa katawhan nga nagsampit, nga giyahan sa katumanan sa langit nung gingharian, uban kang Maria ang atong inahan, maghugpong o mag-ambahan tang tanan. Kay kita hiniusang simbahan, nga nagtudlo, nagalagad, nagbalaan, pinaagi sa grasya ni Senyor Santo Niño. Kay kita usa ka simbahan, usa ka Kristohanong katilingban, usa ka Kristohanong katilingban. Magampo kita. O Ginoo, bantayi pinaagi sa makanunayong gugma ang imong mga tinubos. Aron kami nga naluwas pinaagi sa pagpasakit si mong anak, malipay unta siyang pagkabanhaw. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manausab kanimo. Manalangin kaninyo ang Dios nga makagagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Nahalad na ang misa, dadalhin niyo ang gugma ug ang kalinaw ni Kristo. Alleluia, alleluia. Salamat sa Diyos. Alleluia, alleluia. Walang sino man ang nabubuhay para sa sarili lamang. Walang sino man ang namamatay para sa sarili lamang. Tayong lahat ay may pananagutan sa isa't isa.
Tayong lahat ay tinipon ng Diyos, nakapiling niya.